Istorya kabahin ang langgam ug ang kabayo. Usa ka adlaw sa daplin sa sapa, adunay usa ka langgam nga nagtan-aw sa kabayo nga nagtrabaho. Langgam: kabayo, ngano sige makagtrabaho, dili ba kakapuyon? Kabayo: oo, kapoy gayud langgam, pero kinahanglan nako tabangan akong tag-iya sa uma. Nagtan-aw ang langgam og nagunahuna siya og plano. Langgam: kabayo, kung gusto ka tabangan tika, ako'y magbantay sa imong mga gamit samtang ikaw ang mag-plow. Nikatawa ang kabayo. Kabayo: ikaw? Usara ka kagamay nga langgam. Unsaon man nimo pagtabang kanako? Langgam: bisan ako gamay, pwede gihapon ko makatabang. Dili man kinahanglan nga dako aron makatabang sa uban. Nagduda ang kabayo apan misugot. Nagsugod na siya og trabaho samtang ang langgam nagbantay sa mga gamit. Apan kalit lang na may miabot nga iring, nagustong kwaon ang bag. Langgam: tiktilaok, tiktilaok, kabayo, tabangi ko. Dali kaayong nidagan ang kabayo. Gipalagpot ang iring. Kabayo: salamat kaayo langgam sa imong pagbantay. Kung wala ka, nawala na unta akong bag. Langgam: maayo nga nitabang ko bisan gamay ra ko. Ang tinuod nga panaghigala ay magtinabangay. Gikan ni adto nagsinabtanay og nagtinabangay na agayod ang langgam ug ang kabayo. Katapusan.